Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy, og Lola Hubag, problema sa magtiayon kining akong pangayuan ninyog tambag. Gikapoy naman ko sa kong kinabuhi diri sa yuta. Gaduda man ko mga idol nga ang akong bana may laing babae. Nagsugod kini ni Adtong gipasulod na ko siya trabaho sa usa ka iladong kumpanya sa Maylanang. Sa dili pa, tawagan nilang daay ko ninyo sa pangalang May. Kalami sa tulog sa panungha ko. Pahagok-hagok pa. Unya ako dire. Galurat ang mata. Gahuna-hunaong naunsa na ni siya. Nga di naman ganahan mo anak nako. Sa una, pirmi pa to nga mong ana-ana. Karon, mingo naman kaayo. Labaw pa man ako'y nabiyuda aning kalakiha. Unsa naman jud ka ni si Elmer? Unsa may problema ani niya? Kuya Totoy, og Lola Hubag. Normal raman tingali nga matingala ang asawa kung naunsa iyang bana. Dili naman halos mo ana nako si Elmer mga idol. Panagsa na lang kayo siyang manguhit sa kuha. Tungod ka ni sa iyang trabaho? Pero mga idol, dili man bugat ang trabaho sa kumbana. Mayo kay niya ka naga. Ngano ka? Kapoy kayo? Kapoy? Masa man ito'y nakakapoy ng imong trabaho eh? Kay dili ba day kapoy ang trabaho sa janitor? Ga, kalimpyo atong imong area. Wa man gani limpyo nun ato. Pataka raman ko eh. Pataka si mong mata. Basin lahi ang imong ginatrabaho. Maunggi kapoy ka. Ang kahugaw na gyud anang hunahuna nimo ba? Hugaw bitaw. Nakapansin na ba ako nimo? Unsay napansin? Tagsa na lang kay kang manguhit. Ha? Alangan kay kapoy mo nagmulawas. Dili dyan kumutuan ng kapoy-kapoy nimo. Ako nalay tuo sa kong giingon. Di man ka ako nimo tuhuan. Ambot nimo eh. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Permi na lang gikapoy ang akong bana. Dili man untain anak kahago ang iyang trabaho mga idol. Gamay raman ang iyang limpyohonon sa iyang area. Nagsulti jud ka ani siya sa tinuod? Or may lain pang rason? Mads, ba sinananay laing ginaana-ana si Pads? Gaduda gani ko, Mads. Liman ka. Di naman siya halos manguhit sa kuha. Wa na siya'y gana nako. Kadalihok kapoy. Kapoy na sa imo ha, Mads. Kaya nagamit naman sa laing bayi ang iyang kusog. Maugani na, Mads. Bantay-bantayin na, Mads, uy. Talagsa na biyay laki, Mads, nga makontento lang sa isa ka babae. Mutilaw ba yun na sila laing putahi, Mads? Linti niya. Wa siya maghuna-huna. Nga lima mong mga anak. Kalma lang sa, kaya pa man ka ebidensya. Pero kini ba yung gut feel na to, Mads? Kasagaran, tama ba yung na? So, paniid lang sa gyud ha. Pero warning, ipulog apil. Para makabalupod siya ang nakabantay na ka. Ay, makasuya kayo, Mads. Uy. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Ramdam dyan ako nga may laing babae ang akong bana. Lahi ragyod kaayo siya karon. May lang jud kung naay kaisa sa isa ka semana. Nga dati, always man na mga idol. So how come? Nga mauna ni nahitabo karon. Palihog, tambagi in town ko ninyo. Napaya may 5 ka mga anak mga idol. Og 7 years old pa lang ang among youngest. Palihog. Hataki ko sa inyong panghuna-huna. Ang inyong letter sender, May.
Maadjong hapon sa ato ang letter sender nga itago nato sa pangalang May. Maadjong hapon usab nimo din ha, my loves. Lamay hapon. Maadjong hapon pa nimo din ha, Kuya Totoy. Happy Monday. Hi, Beng. Nahala, my loves, ari na ta sa ato ang letter sender nga sa Inday May. Kabalo mamin lola nga ang imuhang ebidensya dili lig-on. Pero wa po mi naghulat nga maabot sa point nga mabidyohan nimo, mapikturan nimo, maaktuhan nimo, nga na siya ilain mo nang namugnaw siya nimo. Kung naay ka isa si seksiman, nasabtalan siya basig kapoy gyud yung trabaho. Katong pananaw nimo nga nalimpyo ang iyahang area, gumikan to siyang pagpaningkamot nga malimpyo. Di ba la? Yes, syempre i-maintain man gyud nimo imuhang area diha. Dapat always ginang limpyo aron dili ka masawayan sa imong mga kaubanan. Pero mao lagi siguro sa hunahuna ni Inday May nga inaana ba gyud ka kapoy magmap nga mahurot man gyud iyahang kusog inig uli niya kapoy man daw kaayo. Usahay man gud di na to kuan ba ma-anticipate ang lawas sa tao kay bisag unsa pa kalig-on sa imong immune system sangan nga pagabot unahan traffic, pag uli nimo nabtang kag ulan. Pag uli nimo, perti bang inita sa panahon, sa palibot, naba siya problema ang giagan sa trabaho, dili nimo ma-anticipate yun. Di ba la? Yes, kay syempre labi nag magbiyahe ta nya, ladyo pa ang ato ang trabahoan. Kapoy na ay labi nagperting trapika, maka-stress pod in town. Pero syempre maka-feel man gyud ka kung nalahi gyud. Ibutang tanga sige kapoy, pero ang iyang sweetness naalang gihapon. Bisag walay ana-ana pero sweet lang gihapon siya. Ang ginamina ko, kadel-kadel ba? Kung pati ka na wala na gani unya sa una, gay na ana mo. Matigapod gyud siguro ka kung anong namugnaw man, kung anong nausab man gyud. Dili po nimo masayran kung good mood ba na siya sa tibok adlaw, bisag gisapot pagikan sa inyong balay, nga na mga butang kinahanglan sabto na tong sitwasyon. Pero wa mi nag-ingon nga kinahanglan na adyo kay picture nga makita ha, video nga makita ha, maaktualan nimo siya. Kay kana murag worst na gyud ang ebidensya. Pero lig-on na ang ebidensya. Di ba la? Yes, pero isip babay. Ma-feel gyud ani mo kung naay kausaban sa imuhang partner. Pero wala nang pasabot nga kung nausab siya, medyo nagkulang na siya ani, na na siya laing babae or na siya laing laki. Kay pwede sab nga na siya problema, na siya gidaladala nga sakit, nga nakapawala gyud sa iyahang ganaan ng ana-ana. Pero pwede pod kay to imong yunahuna nga naa siya laing baji. Inani na lang dai kung sige siya reklamo kay iniguli niya kapoy na siya gikan sa trabaho. Why not ibalhin ninyo ang schedule? Usa ka mo trabaho ga, ana-ana sa ta. Kana kung kakapoy ra gyud ang reason nganong di na siya manguhit. Kay pwede man ibalhin og laing oras ang ana-ana. Butang ba na ninyo sa kadlawon? Syaro. Ana man ginang kuan, ana man ginang kinabuhing minyo na ay adjustment. Salamat sa imong pagpadag sa What Letter Sender. Salamat sa imong pagpaminaw. Buhat ang tanan para sa inyong mga anak. Tanan para mabalik ang kahimsog sa inyong panag-uban isip managtiayon. Mao gyud ay sakto man pud ning imuha. Kay sa kimkimo nimo imong kahiubos kay lagi inana bugnaw na siya nya ipahungaw nimo sulain. Mosamot na noon kadako ang problema. Salamat Inday May sa pag-share ni ining imuhang story. Ikaw pud my loves kung nakay suliran sa kinabuhi. Gusto nimong ipadangat diri namo ni Kuya Totoy ayaw ka uwaw bisan unsa pa na ka sensitive kay pwede ra kaayo kang mangalias. O magpasalamat pud ko sa atong mga sponsors ang Royal Derm and Beauty Lounge. Kay Ma'am Hena Barro, thank you very much. Crabs and Company, Salamiang Seafoods, Rose Bake Shop, Sisig Factory, Cheat Time, Pasul Mo Luto Ko at Lindos Farm sa Barangay Los Amigos, Tugbok. Ma'am Rosemary Lindo, daghang salamat. And of course, Dulces Kakanin, Salamiang Kakanin, Dulces Kakanin. Thank you very much, Sir Archie Austria. And G-Pads, Homestay and Cafe diya sa Baganihan, Marilog. Gusto mo magbanding uban ng inyong family, inyong friends? O kinsa pa na inyong kabanding diha, try ninyo dito. G-Pods, my loves, Geepods ang ilahang page diha sa Facebook. I-search para makita nimo ang ilang mga pods aron nga makapabook na ka, narabay umaabot nga long weekend na pod. Paborito na to, long weekend. Nahala, Kuya Totoy. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always